Buhit, lampara, may atong isaksakan diya sa kuryente, no? Salamat sa pagpasaksak, Brad Buhit Lampara, sa kagawad. O si Ma'am Maribit Dano, nga mo'y ihatag na itong usa ka sakong bugas, ato na ipanghatag karon mga kaigsunan, kung luray mga tubag sa pangutana. O si Ma'am Legitimas, Corazon Legitimas, ang nag-sponsor ka na ito sa ato ang paniudto kaganina. O karon gabi doon na tayo panihapon ayaw paglakaw, di-invite kita sa ato ang igsoon Oy Kuncheng Enterprises and Hardware sa panihapon. Salamat po bang sir sa inyong patuhulam ng atong team nga mo nakakaber ka nato sa init nga panahon. O dayon ta makaigsunan sa tuang programa kayo sabay kamaturan dinhi sa merkado. Apil balik sa tuang moderator. Okay, daghang salamat Brad Edgar. Unya ang iyon nato ang atong duha ka mga higala alang sa ikaduha nga dialogue nga mapahiluna na sa ilang mga referensya o Biblia, mga butang o pahiluna na sa ilang pwesto nining atong second public dialogue. Okay, ang ikaduha nga public dialogue, ang tema mao kini pamatud-an sa Seventh-day Adventist nga mga paring Katoliko mao ang taong yawan-on sumala sa gipasabot sa Biblia ug mga referensya. Ang affirmative side si Brother Jimmy Ranises, usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist. Ug ang negative side, musupak niya na mao si Brother Edgar Ginisam Laugan, Catholic Faith Defender, Loon Evangelist usab. So karon mao gyapon ang atong mga lagda, di na nato tingali usbon pagbasa kay aron di ta tantong malangay. Unya nahibaw naman sila kay ato namang gi-announce ni kaganina. Ug ato lang pahinumdom nga o mubasa gani ang pikas sa usa ka referensya nga para sa pikas dili sa kauyon. Pasag din na lang wala sila ikahatag, pasag din na lang adto na lang na i-refute sa imong rebuttal stance o baka sa imong pagbabaro. Okay, so ang mga objection i-address gyud sa moderator. Kunya samtang mo entertain ang moderator sa objection, atong i-stop ang orasan. Okay? So, andam na ba mo, Brad? Jimmy? Brad Jimmy ba ito yung ano, bro? Jimmy o si Brad Edgar? Okay na? Okay, so 10 minutes affirmative side. Baliko ng tema, pamatud-an sa Seventh-day Adventist na mga paring Katoliko mao ang tawo yawan-on sumala sa gipasabot sa Biblia. Nga okay, balikon pamatud-an sa Seventh-day Adventist nga mga paring Katoliko mao ang mga taong yawan-on sumala sa gipasabot sa Biblia o mga referensya. Affirmative side, the Jimmy Ranises, Seventh-day Adventist Evangelist. Ready? Time starts now. Okay, mga kaigalaan, mga kaigsuunan, mayong hapon sa tanan. Actually, igala kining timaha ato paning unang tuig nga gikasabutan wa midayon. Apan sa kakaron midayon na gyud ning tuig 2019. Mauning timaha. Pamatud-an ko nga ang mga pari sa RCC mao ang taong yawan-on sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga referensya. Mauning timaha higala. Unsa ang akong katungdanan? Mao ang pagpamatuod. Ug asa gipasi nako ang akong pagpamatuod? Sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga referensya. Mauning timaha ang ikasabutan. Therefore, kung kining akong gipamatuod dili mapasabot kanimo kanako sa Biblia o sa mga referensya, ang akong pagpamatuod usa ka bakak o wala na tinuod.
Apan, kung ang akong pagpamatuod mapasabot kanimo kanako sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga referensya nan musugot kag sa dili ang akong gipamatuod na pamatud-an kayo. Usbot ko ang mamauni. Pamatud-an ko ang mga pari sa RCC mao ang taong yawanon sumala sa gipasabot sa Biblia. Kay niya may pulong taong yawanon higala mangita tag teksto asa ang kapitulo o bersikulo kanang pulong taong yawanon. Ni adinhi makutlo makita o mabasa natong mga mata sa 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 3 o 4 mao kini ang pagkasulat. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kay ang maong adlaw dili moabot kung dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios. O dili pa motungha ang taong yawanon nga gitagana alam sa impierno. Supako niya ang tanang gipaka-Dios o gipakabalaan sa tao. Magpalapaw siya kanilang tanan o gani musulod o mulingkod siya sa templo sa Dios o muangkon Dios. Nining teksto higala. Klaro kaayo higala. Wa ko'y gimension aning pare kay basig mangutanan ni akong katbang Brad. Nabay mabasa anang pare ato nang tagapagtagadon. Kining teksto higala dunay taong mangilad. Unya kining taong mangilad gitawag og taong yawanon. Unya kining taong yawanon higala ni angkon nga siya Dios. Menayin higala si bisan kinsang tao nga nias kalibutan nga tao siya unya dili siya Dios unya moangkon siya og Dios aw siya ay may naigo niini. Na karon mga kaigalaan nganong akong giingan nga ang mga pari sa Katoliko mao ang taong yawanon. Ngano man higala ni ama go referensya higala nga libro ra po nilang Edgar kung akbang kung higala pero magkasungit kami sa mga doktrina mga kaigalaan. Yan din mabasa higala sa History of the Christian Church Volume 4 page 290. Unang references nga akong gibutyag nining orasan nga ang mga papa nga mga pari nga nias kalibutan karon kuniangkon pa sila nga sila mao Dios. Katong tanawon si Arnold ang obispo sa Orleans nagsulti nga ang mga papa mao ang makahadlok nga mananap sa kasalanan ug iyang gitawag sila nga Antikristo nga naglingkod sa templo sa Dios ug nagpaila sa ilang kaugalingon nga sila Dios. Sa una ni mahigan niya may ebidensya mga kigala. Unya kay naibaw naman ko aning mga pangutanaha mingon bad kanus ama na bulana kanus ama na tuiga nya moy nga naning mga pangutana ni musunod karon pero ato nang tagapagtagad-on niya mga kaigalaan. Atong gidigar ganiha sa unang teksto higala sa 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 3 o 4 nga dunay taong yawanon. Unya ang taong yawanon higala ni angkon nga siya Dios. Unya ang mga kaparian higala saon man ni higala ni angkon man sila nga sila Dios. Unya ang nagsultian ni dili ra bagud ako. Obispo kinsayngan si Arnold higala. Diin siya nagdestino dito sa Orleans mga kaigalaan. Asa ni mabasa? History of the Christian Church Volume 4 page 290. Ako kining giuting kay higala ako yung i-google kung basig na mali ko na ang mag-higala. I-google na ninyo higala. Kining referensya mga kaigalaan kay high-tech na tarong panahon na. Na karon mga kaigalaan ni apay dugang references nga nagpamatuod. Mabasa nato ni nga sa Alfonso's Dignities of Duties of the Priest page 34 mga kaigalaan. Niya din Alfonso's Dignities of Duties of the Priest page 34. Ako ning basahon mo niya pagkasulat. Si Pope Leo XIV sayang sulat sa mga obispo ni atong Hunyo
Pizza 20, tuig 1894. Akong basahon, atong gikuptan ni ini nga kalibutan ang lugar sa Dios nga makagagahom sa tanan. Higala, wa man ko'y mahimo, maora gyud ang pagbutyag sa naisuat ni ining libruha mga kaigalaan nga gisulti ni Pope Leo XIII ni atong Hunyo Pizza 20 tuig 1894 mga kaigalaan. Napay pizza, onya napay bulan, onya napagoy tuig mga kahigalaan. Na karon mga kaigalaan, ang Mateo Kapitulo 24:15 mao kini ang pagkasulat. Onya makita ninyo ang makalilisan nga talan-awon mag-ingon ni propeta Daniel nga magtindog sa dapit nga balaan alang sa magbabasa sabta ang kahulugan niini. Gala, ikaw nga mubasa nining Mateo Kapitulo 24:15, matod pa ni Mateo nga iyang gilakbitan si Daniel, ikaw nga mubasa sabta ang kahulugan niini. Unsay giswat ni Mateo 24:15? Onya makita ninyo ang makalilisan nga talan-awon nga giingon propeta Daniel niya, tiya mo na igala nga magtindog sa dapit nga balaan, tiya mo na igala makalilisan ha. Onya magtindog sa dapit nga balaan. Giangko niya higala ang pagtindog nga siya kuno mao ang Dios kining mga kaparian sa Katoliko mga kahigalaan. Dugang referensya ni adinhi sa libro higala muragyas akong bag pahina 33 sa libro nga Doktrina Kristiyana higala. Ako ganang gimemorya higala. Mao kini ang pagkasulat sa pahina 33 sa Doktrina Kristiyana. Unsay Santa Iglesia Katolika. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang kapilimban sa mga pinunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo dinhi sa iyo. Higala nalisan ko ana pagkabasa na ko higala. Nalisan ko. Muna higala di ko muangkon nga ako nga Romano Katoliko. Kay ang tao di ay nga muangkon nga Katoliko. Iyang giila nga ilang Kristo, puli ni Kristo naas Vatican puyo mga kaigalaan. Onya dugang pamahayag mga kaigalaan. Dinhi mabasa sa Catholic National yatong Hunyo 13, 1895. Ato ning mabasa mo ni ang pagkasulat. Si Juan Capito nagsulat mahitungod kang Papa Leo X. Kung ang pag-alagad sa Dios mao ang paghari, ikaw maghahari pinagi sa pag-alagad kang Leo. Kay si Leo mao ang Dios dinhi sa yuta. Ang iglesia naghimo nini nga pag-angkon. Ang Papa dili lamang mao ang representante ni Kristo, kundi siya mismo mao si Kristo nga gitago ilalom sa bilo sa unod. Nagsulti ba ang Papa? Siya mingon, oo, ako mao si Kristo. Ngilingig mga kaigalaan. Ni angkon higala nga si Pope Leo nga siya kuno mao si Kristo mga kaigalaan. Muna higala nga ang kalang kasulatan mga kaigalaan nga matud pa ni Kristo sa Lucas Kapitulo 21:8. Ngayon si Kristo pagpantay kamo ug ayaw kamo pailan. Salamat kayo sa maong oras wa na akong ihatag ngadto sa moderator Brother Lord. Okay, daghang salamat Brother Jimmy sa imong pagpabarog so sa 10 minutos. O karon magsugod ang cross interpellation mga pangutana gikan ni Brother Edgar Laugan usa ka Katoliko. Maison mayong hapon kayong tanan, usa kong igsoon na si Jimmy Orisis. Ang pangutana kinalang ako ang pangitaon ang iyang pagka-credibility. Una, kamatuoran ba ang imong giingon nga ang mga pari Katoliko mao ang taong iwanon? Kamatuoran o dili? Sumala sa tema nga ako nga ipabarog, pamatud-an ko nga ang mga pari sa Suisi
mao ang Objection, Mr. Moderator. Objection. wa ko mangutan, wa ko magpadayag nga kamatuoran na nasa kanang video. Unya kon mangita ka kamatuoran, klaro na kayo gipadayag sa Mr. Moderator, objection. Kani ayo sa objection. Ano sa itong rules? Nga ang pangutana ng categorical, tumaga, una ang explanation. Kamatuoran ba o dili? Tubagon na. So, ang pangutana matubag una oo dili niya. Qualify for 1 minute. Palihog. Kamatuoran ba o dili? Okay, salamat kayo. Ang iyang ipamugos kamatuoran. Ato nang tagal-pagtagal, kinamugos man siya. Pero mo ning tema ha, usa ka minutos pa yan. Ayaw, das pa lagi. Usa ka minutos. Ay, great ka na tayo, na usa ka minutos. Oh, Gay na nagas moderator. Moderator's time. Palihog ko. I-cut off sa oras. Okay, atong hinumduman nga sa interpellation, dili magahimo og side comment. Okay? So ayaw namugos kay naman sa balaod. Atong balikon roll number 3. Tanang pangutana nga matubag oo og dili, kinahanglan tubagon una oo og dili, unya usa ka minuto nga qualification. Palihog. mo mutubag pa ko. Hilom sa Berdiga, wa pa mabot usa ka minutos. No, ato nang tagad-pagtagad kung ang iyang pangutana kamatuoran ba. Okay. Ang akong tubag mo ni, ang tema mao nga ang mga pare sa RCC mong taong yawanon sumala sa gipasabot sa Biblia ug referensya nang iyang pangutana kamatuoran. Di ato ning tagad-pagtagad. Lisod po kayo ni kung dili kamatuoran. Mo ni akong tubag, Mr. Edgar. Okay, yes. Oo, kamatuoran. Sunod na pangutana kay kamatuoran man. Nasayod ka ba? Gaan kamatuoran, kapamatud-an kini sa duha nga tulong ka mga saksi. Nasayod ka ana o wala? Mr. Moderator, una na po'y saksi ang iyang gisulti. Nasayod ka ba? Wala ta sa tima ani higala. No, unta igala kining akong atbag naminaw nis akong diskusyon kaganiha nga ang akong gipamatuod ang mga pari sa RCC nga mong taong yawanon. Unya, ang iyang pangutana kamatuoran, ang iyang pangutana saksi. Yes. Usa wa na sa tima na mga kigalaan. Kung ato nang tagapagtagad, wa ta mo supay sa mong tima. Okay. Moderator, sir. Ang pangutana dili na inline sa tema. Baliko na to tema, pamatud-an sa Seventh-day Adventist nga mga paring Katoliko, mga taong ayawanon sumala sa gipasabot sa Biblia o mga referensya. So, ayaw na lang ay pangutana ng pilay kinahanglang saksi aron mapamatud-an ang kamatuoran. Palihog, pangutana nga mutakdo gyud sa tema. Okay, para mahimong kamatuoran, dili pwede nga ang usa lang ka tawo ang magpamatud na ginay duha nga kustulo. Ang pangutana, sulod na pangutana, kinsa sa mga teologian ang mukuyog kanimo aron mahimo ka lang kamatuoran nga ang mga paring Katoliko mao ang taong yawanon. Yan na po yung pangutana, kinsang tulod dyan. Tanawa higala ha? Mr. Moderator, Okay. kinsa? Na kaning pare atong tagapagtagad kay mo maning timaha. Na karon, ingon na po siya mo kuyo. Na karon, kung ato nang tagapagtagad o kinsang tulod dyan, ang iyang pangutana magudigala. Sa to pawas ay supak sa akong tema nga ang mga pare sa RCC maong taong yawanon po sa usbon ang tema. Usbon ang tema igala nga magpamatuod ka nga mauning tulod dyan. Nakuha niyong punto. Okay, ang pangutana, doon na ba kay mga theologians nga masayt nga magpruiba nga ang mga paring Katoliko maong mga taong yawanon sumala sa Biblia o referensya. Palihog ko na pagtubagan na, Brad. Salamat, Mr. Moderator. Okay. Ingon siya tulod dyan. Okay. Noon, ato ng pagtagal kon ato ning ihusay. Kining pare nga obispo higala ng pamatuod. Kinsay nga nani? Si Arnold. Kini si Arnold may nagpamatuod ba Edgar? Onya, nagpamatuod siya higala nga ang mga papa ninyo Brad Edgar ni angkon nga siya Dios. Mo na kung tubag sa imong pangutan. Sunod nga pangutana sa imong tema ari ko mobase. Ang pangutana karon. Pila
ang taong yawanon? Daghan o sara sumala sa Biblia? Pila? Sige, salamat kayo sa pangutana. Mato niya pilang taong yawanon. Sumala sa gisulti sa akong unang gikablit ganiyang teksto higala. 2 Tesalonica Kapitulo 2 Versículo 3. Objection, Mr. Bisa Moderator. kinsang tawhana. Objection, Mr. Moderator. Mr. Moderator, o sa kami to, suwa pa mo. Pila. Mr. Moderator, ang maong pangutana higala pila na akong tubag ang 2 Tesalonica Kapitulo 2 o 4 bisa kinsang tao nga moangkon og Dios kana siya taong yawanon. Muna pwede ka kung moangkon ka og Dios, usa ka nga taong yawanon. Okay. Sunod na pangutana. Oh. Ang imong tema nagisgot mga paring Katoliko. Oh. Ang mga paring Katoliko, daghan o dili? Dili kinausa kanang mga Daghan. kapasabot. Ang taong yawanon sumala sa 2 Tesalonica 2:3. Usa o daghan? Daghan. Daghan? Basaha ako ng daghan ba? Ako basahon. Oh, sige. Pareho ko nga ang taong yawanon daghan. Ang tao kanang pulong daghan sa iya paniga. Ato na pagdagan. Okay. Ay lagi sa pa paniga kay paniga mayor pa kamo debate ka sa una niya karon di na makakamahay noon. Moderator's time. Okay, palihog. Kung magtubag pa ang gipangutana, button sa mahumali ang tubag, usa ka mosulti, i-address lang sa moderator kung doon ay objection. Okay, sir. Para dili ta kayo magkagubot. Ikaduha, palihog yung taon, ayaw pag side comment, labi ng atake personal nga di na kamao mo debate. Pasagdi ang mga tao nga maghukom kinsay kamao kinsay di. Palihog. Sapa mo siya. Sige, higala atong padayonon. Ang 2 Tesalonica Kapitulo 2 Versículo 3 mao ni ang pagkasulat. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Bisan kinsa ha? Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kay ang maong adlaw dili moabot kun dili pa mahitabo ang katapusang pag-asa batok sa Dios o dili pa mutungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa impierno. Supakon niya ang tanan di pa ka Dios o ipakapalaan sa tao. Magpalabaw sa kanilang tanan o gali mosulod o mulingkod sa templo sa Dios o muangkon nga siya Dios. Ang po ipasabot aning teksto higala. Kung bisan kinsang tao nga maangkon og Dios, taong yawanon na madedgar. Kung ako ni angkon ko og Dios, bisan dili ko Dios, tao ko. Ako usa ko taong yawanon. Busa di ko maangkon ako usa ka Dios. Sunod na pangutana, kanang giingon sa Biblia ang taong yawanon, singular na o plural? Singular o plural? Alangan ni ko og singular. Mo ni akong tubag, Mr. Moderator. Plural. Sa to pa kay plural, dili uyon ka nga dili mao ang mga pare. Okay, ang iyang Ang pangutana. mga pare daghan. Napatay ayos sa. Wa pa ko mahuman napatay sa minuto. O sa minuto. Ang mga pare daghan. O ang moilangat ang ipasabot sa Biblia nga taong yawanon usa lang. Ang pangutana. Tubagonon yon. Ang pangutana, singular o plural? Ang Plural! Higala. Ato basahon. Wa pa sa minutos. Si Arnold ang obispo sa Oriang nagsulti nga ang mga papa di gina singular higala. Ni angkon nga sila Dios. O ya di gina singular higala. Kada kung daghani kay plural mga papa higala. Ni angkon nga sila Dios mo ni akong tubag. Basi kulapat na po sa kaminutos. Pag iyon nga taong yawanon, yun plural na o singular? Mga gani, Mr. Moderator, akong Mr. Moderator, ito ba ang iyang pangutana? Laing uway, laing pangutana diya? singular ba ang taong yawanon o plural? Mr. Moderator, akong i-address ko nimo. Mga akong ipamatukod, mga ba, mga. Ang tema mo ni mga pare, dili kay sigular. Akong ito baga, mga, Ako dili tumapa sigular. Plural ba o singular? Excuse sa karyata, ang pangutana kanang pulong tawong yawanon, singular ba kana o plural? Tubagonon. Palihog tubag. Kay daghan gani, plural gani, kay si bisan kinsa, kanang pulong si bisan kinsa, kung sa man na inyong pagsabot, ikaw lang, kamong naminaw. Kamo na lang ang bot pasabot, kung plural pa na, o singular. Kung basahon, para rin isang minuto. Ha? 2 Tesalonica 3, Versículo 4. Ayaw ka mo palimpong, ayaw ka mo pailad ni bisan kinsa. Kanang pulong si bisan kinsa. Ay sama na, plural ba na, singular? Kaklaro anang plural higala, si bisan kinsa ang tao
tao nga muilad nimo, kining tao muilad mo angkon nga siya Dios. Na karon dili kay ang mga papara anak angkon ana, ako lang isulti niyo. Di na ko mahilabot lain. Usa lang kanas gipuloy. Away labot ng stima, pero kanira mang pare higala, mo'y akong ipamatuod nga ang mga pare sa sisi mao ang taong yawanon. Mga dili singular. Okay, Mr. Moderator. Akong pagbigyan ang kauban kaya wal mo tubag sa pangutana. Okay karon. Sorry. Pangutana ko. Sumala sa Biblia, okay, sumala sa Biblia. Ang taong yawanon, buhi pa ni o patay na? Tubaga. Naipatay na, napupuhi. Ito ba na? Wala pa lagi. Ipaklaro na ko, ano magkatubag ng taro? Buhi pa ba ning taong yawanon sumala sa Diyas Biblia o patay na? Akong tubag. Namatay na kuban, ang upan po buhi. Muna akong tubag. Tubaga, o saan naman ikataong yawanon? Tubag na gani. Ano ah? Buhi pa ba ning o patay na? Ito ba? Moderator's time. Natubag na ang pangutana. O dili ka mudawat sa tubag. Sunod na pangutana. Okay, sunod na pangutana. Kay kining patay na, uyor ka ba? Kini si Poplio, patay na. Ah, oh, yung buwan ang patay na. Okay, Ron, arikos Okay. buhi. Okay, natapos na ang interpellation. So, karon musunod na ang negative stance. Ang pagsupak ni Brother Edgar Laugan, usa ka Catholic faith defender, sulod sa 10 minutos. Time starts now. Mga kaigsunan, maayong hapon kaninyong tanan. Ngano nga ako ang gitubag kining maong akusasyon kay kining maong tema hisgutan kini diha sa kuwan. Kining ni ay mga sa internet o sa radyo o sila'y atong pamation daw walay hustisya. Muna nga, atong himuong yun ang dialog tali na mong duha. O gani, iyang itumatutan nga ang mga pari kuno sa Katoliko mao ang taong yawanon nga ipasabot sa Biblia. Mao kini ako ipaklaro kaninyo kay diha sa Biblia ang taong yawanon usaran. Usara ang taong yawanon. O kini mao taong yawanon mao kini muangkon nga siya Dios. Muna nga ako siya ipangutana unsa ka kamatuoran ang ihang gipamatlutan. Og akong yuting kayo maayo ang grammar sa iyang tema. Sa grammar sa iyang tema, dili posibo sa iyang tubag kay ang mga taong yawanon mao kuno ang mga paring Katoliko. So dili kini mahitabo ang mga paring Katoliko kay usa raman kataw. Dili mahitabo nga si Father Darwin mao ang taong yawanon kay ang pari o ang tao diha sa Biblia nga bilang mao ila nga Dios muangkon man nga siya Dios siya kabalingon. Karon akong gi pangutana siya usa raman gyud kining maong taong yawanon makatudlo kapag kinsa mayroon siya si Pope Leo. Si Pope Leo ko no? O ganita sa Biblia dili mahitabo nga si Pope Leo mao'y taong yawanon dahil patay naman. O matod pa sa 2 Tesalonica 2:3 ngadto sa 10, ang taong yawanon inig-abot sa Ginoo, patyon siya pinagi sa huyog. Patyon siya. Unya moingon siya, patay na kuno. Ang bautan na, isa may nagtudlo sa kamatuoran. Nga, buhi man, ang ipasabot diha sa Biblia,
nga sa pag-abot sa Ginoo, patyon siya sa Ginoo, pinaagi sa huyo. Sa ato pa mga igsoon, wala musumar ang akusasyon sa atong igsoon alang sa atong mga kaparian. Gawas pa, kinsa man sa mga pari nga ning-angkon nga siya Dios. Ako siyang ipangutanan ni Ana. Ug siya ra ba'y nagsulti Ana? O doon na ba'y mga theologian nga misuporta niya? Kay matun pa sa Mateo 18:16, ang kamatuoran kapamatud-an kini sa duha o tulo ka mga saksi. Pag-usalan ka tao ang bupat matuod, dili ka na makonsider nga kamatuoran. Kay mahimo ang usa ka tao nagtumok lang sa iyang kaugalingon. Doon ang mga tao nga magtumok lang tungod sa iyang kasupok sa mga tao. Apan kinahanglan suportado ka na sa balaod sa Dios o sa balaod sa kalibutan. Kinahanglan dunay mupamatuod nga mga saksi plus mga ligong ebidensya aron masultan kayo nga kini kamatuoran. Kung sa mga Panginoon mga kaigsunan, dili kini mga paring Katoliko. Kaya ang Biblia, ang mga paring Katoliko, inline kini sa pagkaparing ni Kristo. Si Kristo ang Pangulong Pari, Hebrehanon Kapitulo 10:2, siya ang Pangulong Pari. O ang mga apostoles, iyang giordinahan isip mga pari. Asa mga mabasa sa pinadayag 1:6 o pinadayag 5:10, gihimo kita niyang mga pari aron mag-alagad sa Dios. Sa ito pa, kining mga pari dili Dios, kundili mag-alagad sa Diyos. Sa ito pa mga kaigsunan, bisan gamay, wala kayo'y ginigamay kudlit nga bisumar nga ang mga paring Katoliko mao ang taong yawanon kay wrong grammar. Nganong imo mga itumbok sa mga paring Katoliko nga usa raman ang taong yawanon. Baligon ako, ang taong yawanon usa lang. Dili siya mag-alagad sa Dios, kundi maghimo siya daghang mga milagro aron pagpaisalaak sa Dios asa mga tao nga nagtuo sa Dios. Pero kini mga paring Katoliko, nag-agkon ba nga sila Dios? Wala, kundi nag-alagad sila sa Dios. Mapitang wingon lang mga pare, himaya sa Dios dito sa langit. O, muna, tungod kaya sila, wala, magpaila silang kagalingon, nga sila maumang Diyos. Uspon ko, ang taong yawanon, nga nasa Biblia, usa lang ka persona. O pag-abot sa Ginoo, kini pagapatyon sa Ginoo sa tapabuhi, si Pope Leo, patay na. Unsang kriga to? 1894. Hagbay lang namatay, unsa may patyon sa Ginoo inabot niya, nga patay naman daan ng tawanan. Muna mautala ang tao ganina sa buhi, kinsa sa mga buhi nga mga pare o mga obispo o Santo Papa nga miyangkon nga ako Dios. Labta naman tawag tayo. Mga ka na makakagsodan ko ni Kristo, wala gayon musuman. Hinawag unta
nga makaamgo ang ako ang igsuon ni Eli nga ang tima pa lang nagkayamukat. Nayabag ang tima, narong grammar. Ang taong, ang mga paring Katoliko, mao ang taong yawanon. Ang mga paring Katoliko, plural. Wa siya kasabot sa grammar. Ang taong yawanon, singular. Nga moingon magka, mga pari. Wa ka kasabot sa grammar. Sa tima pala. Muna mga kaigsuonan ko ng Kristo, napakyas ang atong igsuon sa pag-akusar nga ang mga paring Katoliko mao kuno ang taong yawanon. Mga kaigsuonan ko ng Kristo, so ako na lang ihatag ang panahon sa atong igsuon. Okay, daghang kayong salamat, Brother Edgar Laugan. Natapos ang pagpabarog niya, mao pagsupak sa gipamatud-an ni Brother Jimmy Ranises. O karon, ang pangutana ng sab, magagikan sa atong igsoon, Brother Jimmy Ranises, sud sa 10 minutos. Balikon nato pagbasa ang tema para sa mga tao nga karon pa nagadungog, pamatud-an sa Seventh-day Adventist nga mga paring Katoliko mao ang taong yawanon sumala sa gipasabot sa Biblia o mga referensya. 10 minutos, unang pangutana. Akong pangutana mo ni ha, grammar ni Biblia dili ni iya ni Edgar. Akong pangutana. 2 Tesalonica kapitulo 2 verse 4 akong basahon. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kining tao bitaw nga bisan unsa nga mangita niya pamaagi. Onya bitaw ni taong yawanon. Onya kining taong yawanon ni angkon og Dios. Ang akong pangutana ni Brother Edgar. Kining gisulat ni Pablo sa 2 Tesalonica kapitulo 2 verse 4. Husto ni ang iyang sulat o bakat ni kuba. Gusto na ang tao yawanon mo sa lang, pero dili mga pari. O buhit pa ng maong tawhana. At ubag ang pangutana. Dahil salamat kay ningon sa gusto. Wala na problema. Okay, laing pangutana, wa matay argumento. Kining referensya higala sa Story of the Christian Church Volume 4 page 290. Ako ning basahon. Si Arnold ang obispo sa Orleans nagsulti nga ang mga papa mao ang makahadlok nga mananap sa kasalanan o iyang gitawag sila, grammar ha, sila nga mga antikristo nga naglingkod sa templo sa Diyos, nagpaila silang kaugalingon nga sila Dios. Ang akong pangutana ani Brother Edgar, sulti maning Arnold nga obispo ninyo. Ang akong pangutana, husto ni ang iyang gisulti o namakak ni tawhana to ba? Gusto na ito kay doon ay mga tao nga magpaila nga sila mga pinadala sa Diyos, kini sila mga anti-Christ. Doon naman mga anti-Christ. Pero ang atong ima, usa lang katao nga kitawag yawanon. Busa wa pa natupag ang pagkanan, lain ko na. Salamat kayo kay husto, wa sa supak. Akong basahon kining napulaing pangutana. Alfonso's Daily Dignities of Duties of the Priest, page 34. Si Pope Leo XIII sa iyang sulat sa mga obispo yatong Hunyo 20, 1894, matod niya, atong gikupta niini nga kalibutan ang lugar sa Dios nga makagahom sa tanan. Kining sulti aw sulat ni Pope Leo XIII, husto ni iyang gisulti og namakak na paningtawhana. Ipaklaro sa gisulti ni Pope Leo. Objection, Mr. Moderator. Ingon siya, Objection, Mr. Moderator. atong gikupta niini sa kalibutan ang lugar sa Dios. Unsa may gisulti? Objection, objection. Okay, atong paminaw ang unsay objection sa tingson, Brother Edgar niya atong tan-aw ug unsay itong i-ruling ini. Ang akong boto na iyang ang akong objection, iya gigamit si Pope Leo nga patay na. Mo-object ko sa maong Pope, kay dili man mao ang taong yawanon kay patay naman eh. Ang nas Biblia, buhi. Muna mo tanakot ay iyahan ipotala ko ang buhi.
Usbo na kong pangutana, ha? Alfonso's Daily Duties of the Priest, page 34. Pope Leo XIII, sa iyang sulat sa mga obispo, dili kay siyara. Matod niya atong gikupta nini nga kalibutan ang lugar sa Dios nga makagabustanan. Ang akong pangutana, nabakak ba ning tawhanas Pope Leo XIII o gusto niyang isulti? Gusto, tungod kay Salamat kay. mga buwan, obispo kami na usa. Yeah. Ang mga obispo nagkupop na sa Dios ng katungdanan. Isip siya mao ang halili, puli ni Kristo sa iyahang pagdumala sa iyahang mystical body nga mao ang simbahan. Gitawag na siya Vicar of Christ. Pero why obispo ning angkon nga ako ang Dios? Kay sa Biblia, muangkon siya, ako ang Dios. Pero wa kay kahatag nga obispo nga niangkon nga mao ang Dios. Ang akong laing pangutana kay oyo naman ka. Ang Doktrina Kristiyana page 33 nga mauna ang pagkasulat. Unsay Santa Iglesia Katolika? Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilimban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Hesukristo. Ang akong pangutana, kinsay nagmando nga kanang iyong Papa ilis ni Hesukristo? Ang Dios o kamurang Katoliko, tubag? Ang tubag isip ilis ni Jesucristo sa pagdumala sa panon, si Kristo Maestro Moderator, wa ko mga utana pa na. Mukupsi ko, Kami na sa nagtubag ko. Mukupsi ko. Moderated time. Huwaton sa lang nato ang usa ka minuto. Kung doon na kay objection, i-address lang sa moderator. Nahutana siya kinsa, meaning akong ihatag kung kinsa. Ang naghatag nga nagtudlo nga ikaw puli, mao si Ginoong Jesucristo, kay si Kristo nag-ingon man kang San Pedro, kanimo Pedro bato, pagkatupuro kung akong iglesia. Kung ako makaingon, pagkan ang akong mga karnero. Kisa man mga karnero, ang katauhan sa Dios nga iyang gitupod isip Kristyanismo nga tinuuhan. Doon ay Pangulo nga magdaa kay si Kristo mubalik man nato sa langit. Follow-up nga pangutana, imo kong gitubag na Hesukristo. Doon na ka ba ikatudlo sa tekstos Biblia o bersikulos Biblia nga si Kristo may nagmando nga ang ilis nako maunang mga papas Roma, tubag? Basa ang San Juan kapitulo 20, 21 to 21, 15 to 17. Napay oras. Basahan. Ngayon, si Ginoong Jesucristo, Pedro, gihigugma mo ba ako? Yes, Lord. Gihigugma ko ikaw. Hala, ati man na ang akong mga karnero. So, sa pagkamagbalantay ni Kristo, iyang gitugyan ngadto kang San Pedro. So, siya ang Pangulo nga makita, o si Kristo ang Pangulo nga dili makita. Natubad ang pangutanan, lain pangutanan. Asa tong bansa? Sa Juan kapitulo 21, 15 to 17. Taasa ba po duwa tay oras? Okay. Laing pangutana. Laing pangutana. Okay. Kinay mabasa sa Catholic na silang yatong Hunyo 13, 1895. Inyo ning libro. Na kining inyong Papa ni angkon nga siya mong Dios. Husto ni o baka tubag? Gitupad mo lagi ka diha. O yun ka. Kisa man napapahan. Ano bang tala pag kisa napapahan? Kung patay na, di ko mauyon. Kung buhi pa na, uyon na na to. Kanas Pope Francis, Papa na dili tubag. Ha? Kanas Pope Francis, buhi pa na patay na tubag. Si Pope Francis buhi pa. Oh, pero wala patay. tayong mabasa. Kami na sa? Papa na dili tubag. Sige. Title man ang Papa. Title, dili na tao. Ang pangitao na ito, ang persona na niangkol na siya ang Diyos. Pagkatagahan sa Papa. Kung mag-iyong po, pagkatagahan sa Papa 266, yung mayong mauna ang mga tao yawanon sa Biblia usara. Muna mangita adyo yan usara adyo ka sa Papa. Nga buhin pa, nga kining sa Papa ha, mauaktan na ni Kristo sa iyang pagbalik. Ano niyang patron? Kaya tao man ang mabasa sa Biblia.
O patyon siya sa ni Jesus, pinaging huyok. Maabtan niya. So dili ni karon. Natumalan po. Akong pangutana mo ni. Dinhi sa Nehemia City 64, ni ay pare din wa ilham pare basta dili sakop sa Israel. Wa ilham pare basta dili sakop sa Israel. Gusto ning iswati ni kay inyo narabnas Roma. Tubag gusto ni o dili tubag. Mas leading Mr. Moderator, objection. Palihog ko, ayaw ay guyod ang mga pangutana sa lain-laing tema. Focus ta balikon na itong tema. Pare moderator. Mapatudan sa Seventh-day Adventist nga mga paring Katoliko mao ang taong yawan-on sumala sa gipasabot sa Biblia o mga referensya. Ayaw na iguyod og lain pangutana kay malangan ta. Palihog Pare ang tema ang akong gibasik tema pare. Oh. Busa aron seder sa mong tema. Ang tema paring Katoliko. Okay, so paring Katoliko ha, dili bisan kinsang paring Katoliko ang tema. Sige, pauta na. Lain na lang pangutana, kaya di isa mo kuha na yung kuha. Kining Gihebrohanon 10 versikulo 8, imo man gikudlo gani wa ko masayo. Nanis video. Nabay pulong pare ani, tuwa. Sa Hebrewanon, 10:2, imo lang gikuha gani. 10:2, ang Hebrewanon 8:2, mara na nagisgot na sa pagkapare ni Kristo, nga ang iyahang pagkapare isip Pangulo, meaning, doon na siya gipangaluhan ng mga pare. Mahimo balik ang Pangulo sa mga pare, natin kayo mga pare yung ipaguluhan. So, in line nini, ang mga paring Katoliko, tungod kay kini mga paring Katoliko, in line sa mga apostoles, sa ito pa, kini mga paring Katoliko, dili mo ang taong yaman naman. Ang Gihebrohanon 10:2, nabay pulong pare ay nakatubag. Naawa tubag. Ako lagi gihatag ni sa duha. Majis manangon so naay mabasa diyan na si Kristo galang pangulong pare. Kung ito mabasa, way pulong pare na makakaduga. Basahan ko luwa. Bebe, ito masawa. Sa 8. Kaya ako na niya. Duha ka teksto. Ako ning basaw ni Gala, iyang ikotlo, Duha ka teksto sa labugan. masabtan sa tanan. Ipangasa. Okay, so natapos na ang oras. So karon ato ipahinumdom nga dili magsinapaway. Pareha gani nga ba dialog nga pag huwatanay lang kay na may igo nga turno. Karon ang rebuttal speech na, rebuttal stance magsugod sa negative side. Brother Edgar Logan sugod sa 10 minutos. So andam na ba atong timer? 10 minutos. Okay, time starts now. Mga kaigsunan, ang iyahang mga pangutana usaon ta kapaagi nga mabungkag ang ako ang pagligar. Isip usa ka affirmative. Ang iyang pangutana in line sa iyahang tema nga magpalig-on kaniya. Pero ang itabo sa iyahang pangutana mga kaigsunan, huyang. Huyang nga wala makapalig-on sa iyahang baruganan. So sa pagkagi, isulti man ako ang tanan, ako lang isulti ka ganina. Nga, ang tanan niya ng mga akusasyon natubag na. O dili ang mga paring Katoliko. O asa naman diay, kinsa naman diay nagsulti nini. Walay mga banggiitang theologian ang misuporta sa akong katbang. Sa laktod nga pagkaistorya, matawag ka na siya o kathang isip lang. Iya-iya lang na invento, pag imo-imo lang, walay balaod nga musuporta kanimo nga kana kamatuoran. Busa, kita mga Katoliko, lig-uno nato ang atong pagtuo sa atong pag-ila nga kining mga pari sa atong simbahan tinugyanan kini
nga gihatagan og otoridad sa atong mga obispo nga gihatagan usab sa atong Santo Papa og otoridad. Busa mga kaigsunan, ang katbang ato lang ni pasagdaan kayo saon man nga mao may naabot sa iyang pagtuon. Pero kita mga Katoliko di ta magpalinla. Mao ni nga kini sa mo sa akuan kananay sa radyo, sa internet, sige sila o istorya mahitugon nini apan kita magpanikat ngano di man nato matubang sila personal. Pero karon na gyud niadto pa ning naging tuig kining tibahan. Pero wala madayon. Pero salamat kayo Brad Jimmy nga niari yung ka kita gimod yung kanang gi usikan kompletin. Hinon nakakutlo ko kag maayong pagtulod-an karon nga kini di ay imuhang giakusar sa simbahan Katoliko dili di ay kini tinuod o dili kamatuoran. Kaya ako nang gipangsulti kaganina magagsunan. Usbon ko dili ang mga paring Katoliko ang taong yaman-on. Ngano, ang mga paring Katoliko nag-alagad sa atong buhi na Dios. Ug ang taong yaman-on magpakataas, magpailasya, ug magpakalabaw, magpatuo na mao'y Dios. Pero ang mga paring Katoliko hinapunta Brazil na imo nang mapamaladungan nga nagsimba ka na sa Diyos na tuwa sa langit. Sa mga kanta sa mga pare o sa inyon, himaya sa Diyos dito sa langit. Oh, niyon ba mga pare? Simba mo na ako, kaya ako ang Diyos. Di ka makadugog anak sa itong mga kaparian. Ang giyan ko niya, na mo ang kanang kuan, taong yun on, si Pope Leo 14 o si Juan si Santo Papa ba to? Si Leo 10. Duha ang ilang iisip ko taong yun on? Si Papa Leo 10 o si Papa Leo 14. Sa ito pa, nausan naman eh. Duha na buot taong yawan Uya, pulos na nangamatay. O sa man ito iga? Nangamatay na. Kung nakanahuna para kung kaatbang sa Biblia, uy, buhi pa ba ning taong yawan nung niya, patyon man sa Ginoo, pinag-abot niya, pinagig huyo. Di siya magkotlo-kotlo ani mga patay na. Di ba? Di ayaw kotlo ani sa sunod. Ayaw ni. Napugar ka ani niya. Kay puhi. Naasbit niya. Puhi pa na! Wata kay mo kinsa! Wala. Madagang ito yung mga akusasyon bitaw. Na-discuss niya ka ng mga gipangatan na sa tupapa. Kay usara ka persona kining tawhana kung dili duha kung kining yung i-present sa mga tao patay na ni kung ang tao yawan ng buhi panangnaan patyon ka na sa Ginoo. So daghang istorya mga isol maulan to ang pagpadayag daghang ng istorya nga mao naman to ato naman na bungkag ang iyang giparugan ang iyang timang gipamatudan nakayiagman di na lang nato yatak-yatakang mayo. Maraming salamat sa iyo hapal pamati mayo hapal. Okay, salamat Brother Edgar Laugan sa imong negative stance o karon ang katapusan nga speech negative or rather rebuttal speech sa ni Brother Edgar Laugan. Karon rebuttal speech ni Brother Jimmy Ranises, Seventh-day Adventist. Time starts now for 10 minutes.
Tinod na mga higala nga igsuon at kining timaha at paninunang tuig nga kasabutan mo gidayon apan karon gidayon na gyud higala. Nianhi lang gyud ko higala kay gigugma ko kamo, gugma nga inigsuon. Alang lamang pagbutiyag sa kamatuoran nga naa nakasulat sa Biblia o sa mga referensya. Ipangutana ko ni Edgar kaganiha nga kanang Dios nga taong iwankon nga ni angkon nga siya Dios nga matud niya buhit pa ba na o patay na. Ako siyang gitubag ang uban namatay na. O niya napoy buhit karon. May gani kay nahutdan tag oras mga kahigala. Kay bawo mo higala ang iyang mga argumento o iyang mga sulti higala sud o gawas. Sa diin ako sing ipangutana higala kining History of the Christian Church Volume 4 page 220. Nga usa ka obispo higala nga si Arnold, obispo na si Arnold. Kaya kung ipangutana ka og ganiya kinsang theologian. O nya ako siyang gitubag si Arnold, obispo pa gyud higala, nagpamatuod siya nagsulti nga ang mga papa ni angkon nga sila Dios. Di amo na higala. O nya ingon siya nga wa ko'y supak ana siya oyon. Kay wa siya supak oyon siya, ang oyon na siya higala. Nga ang mga kapapahan higala, sila mo ang yawan-on de higala, taong yawan-on. Oyon naman siya, bosa wala nang kumusuport. O nya, ako na pong isultihan higala sa akong pangutana sa Alfonso's Dignities of Duties of the Press, page 24, nga si Publio Tortin sinsulat sa obispo, nga tong Hunyo 20, 1894, nga iyang sulat nga matod niya ang mga obispo ila kunong gigunitan ang lugar sa Dios nga makagahom sa tanan. Yaway gana. Tuod man namatay ni siya, patay na. Pero ang iyang gi-address mga obispo na karon. Kini Francis Ronpo, obispo na din. Mauna mga kaigalan, iyang giuyonan. Wa man siya supak ani, wa na po kumusumpay kay wa man siya supak. Oyon man siya higala. Busa oyon ni akong kaatbang. Nga ang tanang papa higala nga magtawag og papa, sayang kaugalingon. Kamo nalay hukom anak sa iyong hunahuna mga kaigalan. Dili ba ni ako pagpasakit ninyo higala? Kundi mao lamang ang pagsultis kasulatan. Ngano man higala? Episo 4:25 sa English version. No more lying in everyone. Most tell the truth to his fellow believer because we are all members together in the body of Christ. Di gid mahitabong mamaka ko higala kay way pakakon pasudlon sa langit. Panultihon 22:12. Way butbuton, way pakakon pasudlon og langit higala. Busa ang akong pagsulti karon atubangan sa Dios o kaninyo higala. Kamo nalay mohukom. Nga matod pa niyang kamatuoran ba na? Alangan maiyong ko niya o dili kamatuoran. Nya iya pangutana niya saksi. Wa po ko mapamatulog saksi. Layo oras Ginoo. Muna akong isulti ang gagayha saon na kamaon ni siya mo debate karon. Musapaw na magod ni siya higala. Samtang nagsulti ko musapaw na. Murag wa na makamao higala. Siya rabe nagsuat-suat anang maong kanang hanay sa mong di mahigala. Unya siya rin ang guba mga kaigalaan sa pasapa. Muna mga kaigalaan, o yun siya, wasay supak mga kaigalaan. Ako na po siyang ipangutana aning gisuan niya itong Hunyo 13, 1895. Gisuan niya itong Hunyo Pisa 13 Tuig 1895. Matod pa, atong mabasang libros Katolik Nasyonal. Si Juan Capito nagsulat may tungod kang Papa Leo X. Kung ang pag-alagad sa Dios mao ang paghari, ikaw maghari, pinagis pag-alagad kang Leo. Kay si Leo mauman ang Dios. Dinhi sa yuta. Ang iglesia nihimo nini nga pag-angkon, di amo na Brad Edgar. Ang iyong kaubanan Brad Edgar as to Brad Edgar. Ang iyang kaubanan si Brad Edgar sa unang panahon. Ni angkon higala nga si Publio Dios God. Ang karon sa bagong tugon, pagtumpuhin ng mga tao si Edgar di na mo angkon. Na karon mga kagalaan, mabasa na i-research ninyo sa Wikipedia higala. Hala, pertigyon paita higala. Kinsay nagsulti ani higala? Si Pope Pius V. Higala, iyang sulti ang Pope and God are the same.
So He has all power in heaven and earth. Di amo na mga kaigalaan. Ilang giangkon mga kaigalaan nga ang gahom sa Dios sa langit ug sa yuta naa nila mga kaigalaan. Busa ang tema higala nagpabilin og barog wa gyud makapakkes bisan lang usa lang katipsing mga kaigalaan. Unya siya insulti kaganihan matod pa niya wa kuno ka barog. Ya sayang mga pangutana hibaw magin mo higala kay nanay video. Wa sa tema nya musapaw-sapaw pag yun. Abi niyo higala, wa lang yung ko'y mahimo. Hapit na mag-oras. Ang Mateo 10:26 mao kini ang pagkasulat. Busa, ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay kinaguan nga dili may bawaan o walay sekreto nga dili mabutyag. Higala, ato lang ang ipaday kung ibutyag karong orasa. Nga dugay ng ibutyag mga kaigalaan. Bisan atong presidente Duterte, usa nga nagbutyag mga kaigalaan. Kay bao siya anang libro Altar of Secret mga kaigalaan. Usa ka ngilngig mga kaigalaan kanang libro kung imo nang basahon. Kung imo nang basahon, basig di na ka makatuliko ana mga kaigalaan. Si Edgar mura wa niya makabasa siguro. Kay naa pa man siya napabilin. Apar sa daghang katoliko nagbasa anang libro. Nangita ko ng libro sa mall higala wa na gyud diha. Wa na ilang ang giban mga kaigalaan. Kanang libro Altar of Secret. Naadi ang mga sekretos kaparian mga kaigalaan. Dili na ko pagsakit ninyo. Kung dili, gimahal ko kamo ang pagputyag sa kamatuoran. Nganuman, ang Episo 5:10 ug 11 mao kini ang pagkasulat. Busa pa ning kamote nga ang Dios mahimuot kanimo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga buhat nga dautan nga iyas kanitnit. Hinunua, ibutyag kini. Busa igala ang ako mao lamang ang pagbutyag. Kay ako gusto igala, mao ang paglipay, mao ang pagpahimuot sa Dios, balag kasam-an ko sa mga tao, higala. Kay ako kay mao ang Dios, dili ang mga tao. Kay naman, matod pa sa Judas Kapitulo 1:19-20, adunay mga tao masukok nimo kung imong ibutyag ang kamatuoran. Na iya kung ipangutanan kamatuoran mo na? Wa ba ko na topic nga nakima ko kamatuoran, busa ako na lagi sutian nga alangan og lisod po ngayon ko nga dili kamatuoran. Mao na mga kaigalaan, ang gisulti niya sa kasulatan higala. Matod pas Episo 4:25, no more lying them everyone. Must tell the truth to his fellow believer, because we are all members together in the body of Christ. Unaatan ni Kristo higala. Atong tug-anan ang mga tao higala. Di ta mamaka. Sakit kay palandongon higala. Sabi ninyo, nagisultis kasulatan higala sa 2 Crónicas 13:9. Tinuod na ay pare nga naas kasulatan. Si Kristo tinuod pare. Si Pablo nagsulti pod ingon nga pare. Asa na mabasa? Nias Hebrehanon City 24. Dili Hebrehanon 10:2 na iyang gisultis akong katbang ganito. Ang buhat Kapitulo 15:16 na apoy mabasa diha nga si Pablo nag-ingon nga ingon ako nga pare. Na ang pangutana. Pare nga si Pablo, si Kristo pare po. Sa ato pa, mga tao yawan-on sila kay mao ra man akong gisulti nga ang mga pare sa sistema ng yawan-on. Pero higala, si Kristo o si Pablo dili paring sa Romano Katoliko. Asa man sila nga laray nga pagkapare? Naa sila sa laray sa pagkapare sa Israelita. Asa nabasa? Hebreo Kapitulo 7 versikulo 11 mao ni pagkasulat. Ang balaod dihatag ngadto sa banay sa Israel may tungod sa pagkapare. Ti amo na mga kagalaan. Ang balaod may tungod sa pagkapare. Dito lamang ihatag sa balaod sa Israel. Wa sa Romano Katoliko, wa din sa Pilipinas, wa sa Indonesia, wa sa Bohol, wa sa Pilipinas. Apan ang pare ni higala. Ya din higala. Apan ang akong pare higala, maos Kristo sumala nga gisultis kasulatan. Hebreo 7:24. Apan buhi si Jesus hangtod sa kanturan ug ang iyang buhat sa pagkapare wala itugyan sa lain. Wa itugyan sa lain. Nganong na may lain karon? Ang pare ni Edgar mga kaigalaan. Busa sa Mateo 21:8 nag-ingon si Kristo, ayaw kamo pailan. Kay daghan ang muahi nga moangkon nga ako mao ang Kristo. Apan ayaw kamo tuo. Mo na higala di ko mo tuo higala. Og naitaw di naglakaw-lakaw higala nga moangkon nga siya Kristo. Unya dapoy gahom. Unya
kamaong ko ayon masakiton yang mangkon nga si Kristo higala adi ko mo tuan na kay si Kristo napasidaan. Okay, may hapon sa tanan akong gipasalamatan si Brother Edgar o sa tanan nga mga kaigsoon Brother Lord kubag sa imong kaubanan higala hapon sa tanan. Okay, daghang kayong salamat Brother Jimmy Rameses. O dito natapos ang ikaduhang public dialogue nga gisarmutan sa usa ka evangelist sa Iglesia Adventista del Séptimo Día, Seventh-day Adventist Badista, o usa-usab ka defensor sa Katoliko, Brother Edgar Laugan. So, bahala na ang mga tao nga muhukom kung hain ang mas gusto nga baruganan o hustong baruganan o nagpasalamat ta sa mga misalmot karong hapuna kay kini nga dialogue usa ka matang sa pag inabitay aron mas mula mga itong panabot sa usa-usa o makatabang unta sa pagpangita sa kamatuoran nitong mga tao nga nahigugma sa kamatuoran. So, okay, so naman, doon na pamantay oras nga nahibilin para sa atong market preaching kay taman na ta dinhi alas 6 sa hapon. So, ato lang ni himuan og jutay nga catechesis evangelization